Na impas jud tong tumbuya turon na iyang gikuha ako ang kuan, ako ang tablet ay iPad di ay na impas jud pusil-pusilon jud ka na nakoy pusilon na magasin diri. Na kusog kaayo na akong pusil na sulungon jud ka dito sa inyo ha. Na tuon ni mo dili ko man ni malos na kwaon ako to kung tamuka pusilon di ka na pinigagalon na isog na biya kaayo ko kay gikawan ni tumboy akong kuan tablet na natuo guro niya dili na ko siya sulungon na bawion ako to kung iPad oy mahal kayo to na kasab-an ko kung tita god kay nawala daw. Nabunalan mi akong tita na. Takit ko kaya kung lupot ko. Bunalan ni tita kaya nawalang iPad na mahal daw kaayo to. Bantay lang yung kang tumbuya ka na. Ipasanas yun ako ang gibunal ni tita sa kuan na pusil-pusilon yun ka. Na asa nakato niya gibutang akong iPad noon na may lagwala to niya gibaligya bay na scammer biya kay tudnang si tumboy na pagdigang tumbuya ka o daghan pa kay na nangayabo na daghan pa kayo kog bala o na piti kaayong kuan oy kasa o na ito naman tumbuya ka. Datagan ni Gimo, ano, bita ako gipasangin lan, ako naguba sa iPad ni Cordapiada. Bisig siya ko'y nakalagput ato ba, ako'y gipasangin lan. Da, kwaon pa na akong iPad niya, akong gihata kay Cordapia, alipay ko kay si Cordapia god. Nanindot pa dyan kayong iPad ni Gimo, dako kaayo happy ko kayo si Cordapia ay. Nangutana gud si Cordapia kung asa daw ko gikan ato kay nindot daw kaayo. Pero akong giingnan nga gitungaan na mong Gimo. Di karon si Cordapia wala naningil. Sige mo kaya ron naghilak-hilak na ron ba? Di karon si Gimo gibunala na to siyang mama ba kay wala na siya iPad. Napantay lang gid yung tumbuyan ni ron na Na, unsang ibuhaton na ko ron noon na, pwede mamingawa, ay, nawa po ko'y kadula, wala po ko'y lingaw, na, sana naman na, sige mo, romanggod akong kadula, nya, nag-away pa dyan ming Gimo, na, mato na lang day ko gawas, bay. na tumboy na ayaw galihok Na, ayaw Gimo, maigo, gani ko ron na. napupusilin yun di ka na nga no bitawan mong kuha akong iPad na ambito be Na, wala naman. na ambito ba nagbunalang biya akong tita do kinawala ang iPad na mahal biya daw kaayo to mga kuan daw sobra 1,100. Ano, bitong dili ka mo bayad sa iya ha, nga ikaw may nakasala. Ikaw magani ato yun imong gibarbira bis ka gipawalam kung Cordapia. Pero ikaw man pinaglagpot ato. Na ambitong iPad ba na Na, wala naman Gimo. Ako naman gihatag ka Cordapia god. na batay yung adon tita na yati ka na gawa dyan ba na ambito ba yati